Maayong buntag kanatong tanan. Anya na kita karon sa ika-unong nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa ato ang Ginoo. Og nakita nato karon og nadungog sa atong mga pagbasa unsa gyud ang pamaagi sa Ginoo ang katiunay sa iyahang gugma kanatong tanan. O sa atong santos nga ebanghelyo karon nagpahinumdom ang atong Ginoong Hesukristo mahitungod sa maanindot nga pagabuhaton sa usa ka sumusunod niya nga diin sa dili madugay iya nang pagabiyaan nga aduna kitay giya sa atong kinabuhi nga atong mahinumduman samtang siya makig-uban sa atong Amahan o ang Espiritu Santo ang manlalaban nga maoy maghari kanato, magagiya kanato sa tanang higayon nga dili gayud kita mawala diha sa ato ang padayon nga pagpanaw niining kinabuhia. Mao nga karon hangtod karon ang maong Espiritu ang Paraklito miuban gayud kanato mga igsoon. Nakahinumdum ako bago pa akong pagsulod sa seminaryo o niya mga 4 ka tuig ang nilabay diin sa amo ang recollection ng mga seminarians gipaambit ang kinabuhi Bishop Oscar Romero. Diin ang Latin America ni adtong panahona ana agayod sa kagubot labi na sa mga lugar nga diin na anaa ang dagkong presensya sa mga kabos. Ang katawhan nang inahanglan gayud og usa ka tawo nga mubarog kanila tungod sa gobyerno nga lahi o panglantaw sa katilingban. Walay lain nga kapasilungan ang katawhan kundili ang pagtawag sa kadagkuan sa simbahan. Kay kining relihiyon dako man kayo kini og ikatabang nga maoy public speaker sa Ginoo ngadto sa katawhan. Walay laing institusyon nga makahimo ni ana nga mopamata sa katilingban nga nahikatulog sama ninyo nangatulog. So mao mga kaigsuonan nga si Bishop Oscar Romero misulti niini. Tuod man si Bishop Oscar panahon gayud sa pagsaulog sa santos nga misa kay nipur sigir siya tungod sa katawhan nga nanginahanglan na nga adunay mubarog alang kanila. Ang maong lugar, ang simbahan, ang ampuanan gihimong barracks sa maong mga military o niya si Bishop Oscar wala gayud mahadlok nga moatubang og bala. Mao kadto nga iya gayong gikuha ang simbahan, nagsaulog siya sa santos nga misa uban ang katawhan og sa dihang niabot na ang bahin sa konsagrasyon. Diha gayud sa iyang pag-isa niyadtong maungkupa sa kasakitan. Siya gitiro mga kaigsuonan. Siya gipatay sa maong milisya o sa maong military. Sud sa santos nga misa. Mao kanay nakapasanto ni Bishop Oscar Romero. Mga igsoon, dinhi sa ato ang nasudnong Pilipinhon, doon na po'y laing Bishop Oscar Romero on the very person of Father Albert Romero. Kansang anibersaryo sa iyang kamatayon, sa iyang pag-ula, sa iyang dugo, alang sa martyrdom o pagkamartiryo mga igsoon ngadto sa Zamboanga na hitabo. Si Father Albert Romero, siya maayong pare ligdong. O niya, gi-adapt siya og usa ka milyonaryo ngadto sa Germany. Giingnan pagani siya nga ayaw uli ngadto. Dinhilang ka sa amoa, because you are our adopted son. Og wa gyud mga igsuon nagpadala sa maong hangyo sa iyahang second parent. Og unya uli gyud siya sa Pilipinas
kay di siya makaako nga ngadto sa iyang lugar sa Sambuanga mga igsoon, anaa ang katawhan na hiluna sa kakuyaw sa ilang kinabuhi. Mao kadto tungod kay di man maayo ang kahimtang, miuli siya. Iyang gitahan ang iyang kaugalingon. Miadto siya sa iyang obispo ngadto sa Sambuanga o mingon siya, Bishop, luoy kaayo ang katawhan kay gihasmag sila niining mga bandido, niining mga daotang elemento sa atong kadilingban nga nagdala og mga hinagiban, armas nga ang akong mga kaliwat o usab ang akong mga katagilungsod anaa sa kakuyaw. Mao nangutana siya sa iyang senior obispo, sa may akong himuon, Bishop. Mingon dayon ang obispo, do what God wants you to do. Mao kadto nga misaka siya og miadto sa ilang lugar. Tuod man nakita niya ang kakuyaw sa iyang mga kaigsuonan. Mao nga sa pag-atubang niya ngadto sa mga maong mga bandido, maong mga daotang elemento, nagsaulog siya sa Santos nga misa. Daghan siyang nadungog og nadawat nga mga paghulga. Apan ang maong paghulga, wala niya kini paminawa. Og midus-dus gayon siya ngadto sa maong lugar. Tuod man sa pagsaulog niya sa Santos nga misa, sama ni Bishop Oscar Romero, si Father Albert Romero, nag-ula usab sa iyang dugo, namatay mga igsoon. Gitiro mga igsoon. Mao kana ang tiunay nga gugma. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Unsa may premyo sa imong pagtuman sa sugo sa Ginoo diya kanimo mga igsoon. Mingon ang atong Ginoo, mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing mandanapan ang espiritu sa kamatuoran aron makikuban kaninyo hangtod sa kahangturan. Kay kun anaa ka sa kamatuoran mga igsoon, dili ka man mahadlok. Tanawa gud panahon nga ang imong ginikanan niingon na kanimo, ayaw gyud intawon pagminyo. Apan wa gyud nimo tagai og pasidungog ang imong ginikanan, nagminyo gyud ka. Bahalag notado ng imong minyuan nga mangulata. Ag karon na minyo na ka. Karon unsa may kumusta man ang imong kaugalingon? Di ba kulatado ka? Mao nay tinuod nga gugma. Nga diin imong gitahan ang imong kaugalingon. Mingon ang imong ginikanan, ayaw lagi pagkuhaan ng kursuha kay sa tanan akong mga anak, ikaw giyo'y pinaka-kim ay ilo. Tawag nilang bugo. Ayaw gyud. Mitahan ka sa imong kaugalingon kay ang Ginoo nagtawag man kanimo. Mao kadto nga imong gihatag ang imong kinatibuk-an. Tanawa unsay nahitabo. Na inhinyero ka, na abogado ka, na nurse ka. Ha? So nahimo kang inila sa katilingban, nahimo kang taas sa katilingban. Ngano man imo man nagisunod ang gihatag kanimo sa Dios isip imong misyon. Mga igsoon, aduna di ay kahulugan, aduna di ay kalipay sa panahon nga kita muhatag sa tong kaugalingon og dili nato mga igsoon nga kahadlukan. Kay ang Dios misaad man nga kon imo kining buhaton, adunay daghang mahitabo nga wala nimo damha nga imong madawat. Nga sa ato pa mga igsoon, ang antidote di ay sa ato gitawag nato nga nag-una nga huna-huna, kahadlok, kauwaw, kabalaka, kana silang tanan dili di ay gamhanan sa kalibutan. Ang gamhanan mga igsoon sa kalibutan kanang bertud
nga gihatag kanato sa tong Ginoo, ang bertud sa pag-atubang ug pag-asda, ang bertud sa pagtahan sa imong kaugalingon, kayang Dios maoy maghimo niini. Mao di ay kini mga igsoon ang maghatag og kahulugan sa ato ang kinabuhi. Mao di ay kini mga igsoon nga diin kita maka-appreciate mahitungod sa gitawag nato nga kadaugan sa atong kinabuhi. Upadayon ta mga igsoon sa ikaduhang bahin sa atong santos nga ebanghelyo karon nga mauusab ang atong ikaduhang punto. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makailak kaniya. Unsa may nahitabo sa kalibutan mga igsoon, you have your calling. Do na kay tawag sa Ginoo nga diin angay nimong pagabuhaton. Ug unsa may gihatag sa kalibutan, ang pagtabon niini, ang pagpagawas niini diha sa realidad, aron sa kanunay ikaw kutob na lamang nga mangandoy. Kada bitong magpabili na lang ta mga kaigsuonan sa fantasy. Oo. Mao na nga ginaingon pa nga ganahan ta nga ang gugma makita nato sa damgura ug dagahan kaayo ang nangandoy niini. Apan kung makita nato ang gugma sa realidad, daghan ang mutalaw ug mahadlok niini. Hagit kini kanatong tanan mga igsoon, kun dili ta mugawas diha sa atong biyanan tungod kay naata sa atong comfort zone. Unsa may mahitabo mga kaigsuonan sa ato ang kinabuhi? Wala. Kung moingon ta sa atong kaugalingon, ana ata karon sa dakong kahadlok kabalaka, forced leave, di ta makatrabaho, ug unya nabalaka ka tungod kay ang imuhang na forced leave pa ka, unya ang imong bana nag-forced leave pud siya, wa na sad kabalika, o baka ang imong asawa ni on leave una kay wa pa kay kwarta. Asa ko to padungron? Kaya pa man kay kwarta. Mga Sumaw ka na. Dunay daghang pangutana mga igsoon. Na kung dili nato ni tagaan og lakang sa matag adlaw, if we don't seek the wisdom and the guidance of God through the Holy Spirit as attested in our gospel today, mga igsoon, wala kini kapadulungan. Kagahapong adlawa, daghang kayong piyesta, unya doon na dayoy ni side bit, no? Kay doon na siya dako kayong problema mga igsoon. Niya ako siya gingnan, miss, nagdali ra ba gyud in taon ko pero mortal sin man siguro ni nga nanginahanglan kanako unya makigihinabi kanako. Sige, tagaan ti kag 5 minutes kay moadto pa itaw kog sunod nga barangay kay nagsunod-sunod ang atong mga schedule. So kinahanglan ako nga tumagot. Sige, istorya na siya. Primero ang istorya, nihilak siya diretso. Kumis, ayaw kong hilaki kay wa pa ko mamatay. Buhi pa kay kong nako. Unsa man gyud ang imong problema? Na problema ko, Padre, kaya ang akong bana, padung naman to diri, kalit magkawagtang ang iyang cellphone niya, wa naman muting. Jesus Maria, nalubat. Ayaw kabalaka niya na, nalubat ra na. Kung di manggod kay pagdayog off din sa cellphone, ni diya mangoy katapad niya niyon man. Uy darling, pagdali. Murag basig na tiguban siya sa iyang uyab kaha, Padre. Ako, Jesus Maria, Joseph, ikaw hugaw lang jud kang utok. Di man ka mo barog sa kamatuoran nga ang imong bana buutan. Kung di man, Padre, na may darling ang dugan ako. Kung ako'y imong buutan, on miss maura ni, nagsakay siya na asay katapad. Ugo niya ang pikas katapad niya katong tiguwa nga wanay bag-ang nanimahon nagyuta na dito sa may bintana dapit. Ayong katawa niya kasi unya pagkahuman
kat imong bana diri dapita sa may tunga-tunga nya katong babae diya yagid pinakataliwa yun nila. Nagtawag pud to sa iyahang uyab. Ang iyang tawag darling. Mao to pagkadungog nimo mao siguro to. Nga naingon ka nagduha-duha na ka kay naay. Puro siguro to sila nagtawag. Ambot lang ka padre. Ambot lang ka ha padre. Sa ato pa kanang tanan pagduha-duha lamang. Kanang tanan puros lamang guni-guni sa pangisip mo. Ha? Oh. Sa to pa, dili tinuod. Hinamdumin, mga igso. Ang kalibutan, muhimo ni ana. Aron lang gayud ikaw birahon niya ug iyang maduhig. Na sa ato pa, ang kamatuuran nga gitudlo ni Kristo, gamahanan. Ang kalibutan, kutob lamang nga muhulga kanato apan dili kana makapagnod kanato. Nganuman kay ang kalibutan walay paruganan kundili mao lamang ang pagpanghadlok kanato. Apan ang Dios nga sa tanang higayon mubarog kanato, siya magpabilin gayon kanato. Busa, magmalig-on ta sa tong pagtuo. Mubarog kita og atong tagaan. Ang Ginoo nga maoy nagsaad kanato sa kaligunan sa atong pagtuo nga siya mao gayon ang musuporta og usab siya maoy mupalig-on kanato. Amen.